It is easy for us to remember the day of our birth, but can you still remember the day of your baptism? This video will discuss and show the process of adult baptism. Ano-ano nga ba ang mga proseso? Tara, alamin natin. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Waren, unsay imong pangayoon sa simbahan sa Dios? Pagtuo, Padre. Unsay mapapabot mo sa imong pagtuo? Ang imong itubag, ako makaubot ang kinabuhing tunhay. Ako makabot ang kinabuhing tunhay. Kini ang kinabuhing tunhay, ang pag-ila sa Dios nga matuod og si Jesucristo, ang bugtong nga iyang gipadala. Ang Dios nagbanhaw kaniya gikan sa mga minatay aron mahimong nga Ginoo sa kinabuhi ug sa tanang mga butang. Aron nangayo ikaw na ining imong kinabuhi ug dili kini unta mahimo nimo kung wala ka pa unta makaila kang Kristo ug mangayo nga mahimo ikaw nga iyang tinun-an. Hingpit na ba ang imong pang-andam sa pagkakristyano? Mipatalinghog ba ikaw sa pulong ni Kristo ug misyon ba ug miiyon ba ikaw sa pagtuman sa iyang mga sugo? Miambit ba ikaw sa among kahimtang sa kinabuhi ug sa among pag-ampo? Oo, Padre. Ngadto sa Pedrino, ikaw, mao ang iyang padrino. Sa tubangan sa Dios, nakaila ba ikaw kaniya nga tapos dawaton na sa hingpit nga pinaghiusa sulod sa simbahan? Oo. Ikaw, bisot ka dapig kaniya. Padayunon ba nimo ang imong pagtabang kaniya sa pag-alagad kang Kristo pinaagi sa imong mga pulong ug paning-ingnan? Oo, Padre. Magampo kita, amahan sa gugma ug kaluoy. Nagapasalamat kami kanimo sa ngalan sa among igsuon si Waren. Kinsa nakatagamtam sa imong pagdumala sa iyang kinabuhi. Karon sa atubangan sa imong simbahan, siya misan nung sa imong pagtawag sa pagtuo. Himuo nga siya makaplag sa kalipay ug katumanan sa iyang bag-ong kinabuhi. Kini among gipinangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Waren, kami nagadawat kanimo sulod sa simbahan aron ikaw makaambit uban kanamo sa lamesa sa pulong sa Dios. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Mayaman ikaw. Gihugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundi makabaton hinuon sa kinabuhi dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilip kundi aron pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan, apan katong dili motuo kaniya gisulutan na. Kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. O kini mao ang sidot, ang kahayag ni anhi sa kalibutan. Apan gipalabi sa mga tao ang kangit-ngit kay sa hayag, kay dautan man ang ilang binuhatan. O dang tanan na nagbuhat og dautan, dili gusto sa kahayag ug dili mutuol niini. Kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang daotang binuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran, moduol sa kahayag, aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daghang ikaw, O Kristo. Pag-ampo sa katawhan. Magampo kita alang sa atong igsuon nga nangayo sa mga sakramento ni Kristo ug alang kanato. Sanglod kita na makasasala nga may duol kita kang Kristo diha sa pagtuo ug paghinulsol ug nga molakaw kita kanunay diha sa bag-ong kinabuhi nga iyang gihatag kanato. Nga ang Ginoo mohaling dinhi kanatong tanan ug usa ka espiritu sa tinuod nga paghinulsol magampo kita sa Ginoo. Ang atong tubag, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga kami nga giluwas ni Kristo ug namatay sa sala, pinaagi sa bunyag, makasaksi unta sa iyang grasya, pinaagi sa among kahimtang sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang Ginoo mohatag sa among igsuon sa paghinulsol sa iyang mga sala
ug mosalig sa gugma sa Dios samtang nang-andam siya sa pagtuo kang Kristo iyang manluluwas, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang pagampo. Nga pinaagi sa pagsunod kang Kristo na nagwagtang sa sala sa kalibutan, ang atong igsuon maayo sa samad sa sala ug muluwas sa iyang gahom. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang pagampo. Nga ang Espiritu Santo molinis kaniya sa sala ug muaga kaniya sa dalan sa kasantos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang pagampo. Nga pinaagi sa iyang paglubong uban ni Kristo diha sa bunyag, mamatay siya sa sala ug magpuyo lamang alang sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang pagampo. Nga sa adlaw sa hukom makaatubang siya sa amahan dalang iyang mga bunga sa kasantos ug gugma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang pagampo. Nga ang kalibutan alang kang kinsa ang amahan, nitmitugyan sa iyang hinagugmaang anak, mutuo unta sa iyang gugma ug mudangop kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang pagampo. Makagagahom nga Dios, ikaw may padala sa imong bugtong anak aron pagluwas kanamo gikan sa among pagkaulipon sa sala ug paghatag kanamo sa kagawasan sa imong mga anak. Kami karon nagaampo alang sa among igsuon nga mianhi sa imong atubangan, miila sa iyang pagkamakasasala, misagubang sa tentasyon ug gisulay sa dautan. Pinaagi sa pagpakasakit ug pagkabanhaw sa imong anak, luwas sa siya gikan sa gahom sa kangitan. Sa grasya ni Kristo, lig-una ug aga ka siya sa kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maglig-on unta kanimo si Kristo nga atong manulubos, pinaagi sa iyang gahom, kay siya ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Mga kaigsuonan, magampo kita sa Dios, amahan nga maluloy unta siya sa atong igsuon si Warren nga nangayo nga bunyagan. Ang Dios mitawag kaniya ni ining taknaa. Muhatag unta kaniya sa mga bahandi sa iyang kahayag ug kusog sa pagsunod kang Kristo uban sa usa ka lig-ong kasing-kasing ug sa pagbansay sa pagtuo sa simbahan. Muhatag unta kaniya sa bag-ong kinabuhi sa Espiritu Santo, ang Espiritu nga among pangayuon karon nga mokonsad ni ining tubig. O Amahan, Diyos nga maluluyon, pinaagi ni ining tubig sa bunyag, gihatagan mo kami og bag-ong kinabuhi, ingon og imo gayong kaugalingon nga mga anak. Ang atong tubag daygon ang Dios. Daygon ang Dios. Gikan sa tanang nabunyagan sa tubig ug sa Espiritu Santo, gitukod mo ang usa ka lungsod nga hinuusa diha kang Kristo nga imong anak. Giluwas mo kami o gipuno mo ang among mga kasing-kasing sa Espiritu sa imong gugma, aron magpuyo kami diha sa imong kalinaw. Gitawag mo ang tanang nabunyagan sa pagsangyaw sa maayong balita bahin ni Hesukristo ngadto sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan. Ngadto sa magpabunyag, isalikway ba nimo si Satanas ug ang tanan niyang mga limbong? Sa likod. Nagatuo ba ikaw sa Dios Amahan, ang kagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta? Katuo. Nagatuo ba ikaw kang Hesukristo, iyang bugtong anak, atong Ginoo nga gianak ni Maria Maberhen, gilansan sa krus, namatay ug gilubong, nabanhaw gikan sa mga minatay, ug karon nagalingkod sa tuo sa Amahan? Katuo. Nagatuo ba ikaw sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa paniglusa sa mga santos, sa pasaylo sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon? Katuo. Wari nagabunyag ako kanimo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maingon nga si Kristo gidihugan nga pari, propeta ug hari.
Mauman usab magpuyo unta kamo sa kanunay, ingon bahin sa iyang lawas nga mga nag-ambit sa kinabuhing dayon. Amen. Waren, bag-o na ikaw nga binuhat ug nagsugod na ikaw kang Kristo. Dawata kining puti nga bisti ug dat-a kini nga walay buling ngadto sa hukmanan sa atong Ginoong Hesukristo. Aron maangkon nimo ang kinabuhing dayon. Amen. Padrino o madrina, palihog ihatag ang kahayag ni Kristo ngadto sa bag-ong binunyagan. Gayagan na ikaw ni Kristo, kinahanglan nga maglakaw ikaw kanunay nga anak sa kahayag, ug padilabon unta nimo kanunay ang siga sa pagtuo diha sa imong kasing-kasing. Sa pagbalik sa Ginoo, musugat unta ikaw kaniya uban sa tanang mga santos sa gingharian sa langit. Amen. Igsuon, atong i-welcome ang atong igsuon na si Warren na bag-ong miyembro sa atong simbahan. Baptism is the first sacrament of the Catholic Church. When an adult chooses to be baptized, especially through the process of immersion, it becomes a powerful symbol of the Paschal mystery of Christ, the Passion, Death, and Resurrection. Immersion means being fully submerged in the water. This act symbolizes dying with Christ. The old life of sin is buried. Raising up in the water signifies being raised to new life, cleansed and renewed through Christ. Ultimately, the purpose of baptism is profound. It is the cleansing of all sin, the rebirth of the soul, the entrance into the Catholic Church, and the beginning of a life in communion with God as an adopted children called to live in love, holiness, and truth.